Gibana-banang moabot ngadto sa 550,000 ka mga tawo ang midagsa sa dakbayan sa Lapu-Lapu aron sa pagsaksi sa Kadaugan Street Party gikan niadtong Abril 25 ngadto sa 27. Ang KSP gipahigayon agig pagsaulog sa Kadaugan ni Lapu-Lapu pipila ka tuig na ang milabay human iyang gipukan si Ferdinand Magellan. Sa open category, champion ang Mactan Dynamics Company. Second placer ang Advanced Institute of Technology ug third placer ang McCoy Entertainment. Samtang sa barangay category, first placer ang Barangay Buaya, second placer ang Barangay Mactan ug third placer ang Barangay Ibo ug napili sab kining Best in Rampa Contingent. Ang Barangay Pusok nakakuha og special awards. Gihulagway ni Police Senior Superintendent Armando Rado kinsa hepe sa Lapu-Lapu City Police Office nga hapsay ug nagmalinawon ang maong kasadya.